Mga namatay nga iro sud sa usa ka subdivision sa boundary sa City of Naga ug sa lungsod sa San Fernando nga gidudahang gipanghiluan ipaubos sa necropsy. Samtang usa ka veterinarian mitug-an nga simptomas gayud sa nahiluan ang gipakita sa mga iro sa wa pa kini namatay. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ang kapulisan sa City of Naga nagpadayon pa silang investigasyon kalabot sa nangamatay nga mga iro. Matod sa hepe, Police Lieutenant Colonel Junel Cadlaon nga giplanuhan ang pagpaubos og necropsy sa namatay nga mga iro aron gyud masuta kung unsa hinungdan sa ilang kamatayon. Ang proseso nunot sa pagtabang sa Island Rescue Organization ug uban pang mga NGOs nga nagpakabana sa mga hayupan nga niabag usab sa pakisusi. Coordinate na punta sa council sa mga animal lover o sa sunod semana mag-meeting mi among i-discuss kung sa pay-angay buhaton namo para paglig-on sa investigasyon ug asa pod namo ipa-necropsy ang mga gidudahang nangamatay ang iro. Nunod sa nagpadayong investigasyon, matod di Cadlaon nga gipabalik sa lugar ang mga investigador aron pagkuha og dugang ebidensya nga magamit pag-ila sa suspect sa pagpanghilo sa mga iro. Tao nga nakuhaan sa CCTV footage nga nagpakaon sa mga aspin, wa pa sab mailhi. Kagahapon, nag-joint investigation ang City Veterinarian Office o nibalik sa area. O nakasabit na buta sa crime lab samples o atong ipa-examine ang mga reported nga nakaon sa iro nga ato ipa-examine og nabay poison. Samtang si Dr. Jessica Marie Buhok, Cebu City Acting Veterinarian, kinsa nangingusog sa ilang kampanya, nagpahinumdum nga dili gyud tubag ang pagpanghilo sa mga iro aron pagpugong sa nagkadaghang populasyon sa mga giingong stray dogs. Matod ni Marie Buhok nga iyang nakita ang videos nga gipost sa mga netizen sa kahimtang sa mga iro sa City of Naga sa wa pa namatay. Ang nagbuwa nga baba, ang pagkirig-kirig sa iro sa wa pa mamatay, matod pa mga simptomas nga gihiluan kini. Poisoning jud kay sa initial magud ko makakita tag kanang na poison na animals is salivation. Salivation, then nagaysay is mag-urinate na sila, dili nila makontrol ilahang pagpupo. So poisoning is not the answer kay that is a public hazard. It's not only the stray dogs including the pets naman gani but including could be the children. Iyang tambag sa mga pet owner nga kung nakabantay nga dunay ingon ani nga sintomas, ang daling buhaton mao ang And of course, first contact the veterinarian. If wala ganita like evening na, late evening na, when walay 24 hours dyan na veterinarian, I suggest karon sa mga areas is na adjud sila activated charcoal. Mapalit na sa mga pharmacy. So kanang go activated charcoal is mo na way na mo absorb safe ra na siya masking sa tao. Ipainom na siya sa dog. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.